Karon nga Domingo, gisaulog nato ang solemnidad sa Corpus Christi nga nagpadayag sa dakong misteryo sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo diha sa Eucharistia, ang buhing handumanan nga iyang gitugyan sa simbahan. Sukad pa sa sinugdan, ang simbahan makanunayon nga naghupot ug nagsangyaw sa pagtuo nga ang atong nabanhawng Ginoo tinuod gayod, tunhay sa iyang kinatibuk-ang lawas ug dugo, pagkatao ug pagkadiyos, anaa presente sa santos nga Eucharistia. Angay ug matarong gayod nga simbahon ta siya diha sa santos nga misa ug padayon nga simbahon nato siya diha sa Santissimo Sakramento sa altar. Sa laing bahin, ang kapistahan sa Corpus Christi nagpahinumdom kanato sa kamatuoran nga sa hiniusang paagi kita nga mga sakop sa simbahan, mao ang lawas mistiko ni Kristo. Kinsa siya, mao ang ulo. Uban sa ligdon nga pagtuo, manindog kitang tanan og sangpiton ta ang ngalan sa Ginoo. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Nausa kaninyo. Sulod nga Santos nga Misa, ninyong Domingo, sa lawas o dugo ni Kristo, Corpus Christi. Pasalamatan na itong Diyos sa mga gasa nga dawat, iatong apil sa pag-ampo, sila nga nagpaampo ka na ito, ug usab labi na ato magigsunan nga naa sa panimalay, maigsunan nato nga mga nagmasakiton, ato mga kaigsunan nga dili makaadto sa simbahan aron makahimog pag-uban sa ubang sakop sa katilingban. Ato silang iapil sa linain nga paagi sa pag-ampo sulod ning Santos nga Misa. Aron mahimo kita nga tako sa pagsalmot ning Santos nga kasaulugan, maginulsol kita sa atong mga sala.
Tuluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala, dalunon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Mag-ampo kita. O Yesu Kristo, nagbilin ikaw kanamog handumanan sa imong pagpasakit, dinining katingalahang sakramento. Itugot ng amuyo kami, nga simbaho namo ang santos nga misteryo sa imong lawas o dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari, uban samahan og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kasabutan, gilig-on sa timaan sa dugo, sa turong baka, nga gihalad ngadto sa Dios, o gisablig ngadto sa katawhan, sa dakong gahom, ug makalilisang nga mga milagro. Gikuha sa Dios ang Israel, gikan sa Ehipto, aron maiyang katawhan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Exodo, atong paminawon. Busa, giadto ni Moises ang katawhan o gisugunlan sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang tibuok Israel nagdungan pagtubag. Buhaton namo ang tanan nga gisulti sa Ginoo. Unya, sayo kaayo sa buntag pagkasunod adlaw. Nagtukod silag halaran sa tiilan sa bukid. Og nagbutang silag napulog duha ka bato nga handumanan. Alang sa napulog duha ka banay. Unya, nagsugo siyag mga batanong lalaki aron paghimog mga halad nga sunugon og pag-ihaw og turong baka aron ihalad ngadto sa Ginoo alang sa usa ka halad sa panaghiusa. Unya gikuha ni Moises ang katunga sa dugo o gisulod sa mga dulang. Ang katunga gisablig niya sa halaran. Unya gikuha niya ang basahon sa kasabutan. O gikusog niya kini pagbasa,
ngadto sa katawhan, kay sila miingon, tumanon namo ang tanang gisugo sa Ginoo, ug sundon namo siya. Unya, gikuha ni Moises ang dugo nga diha sa mga dulang, ug gisablig sa katawhan. Siya miingon, mao kini ang dugo nga naglig-on sa kasabutan nga gihimo sa Ginoo uban kaninyo sa paghatag niya niining tanang mga sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagpalos sa Ginoo sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang nahimo kanako. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Bilbilhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon, sa iyang matinumanon nga mga sulugoon. Ang anak sa imong ulipong babayi, imong gilugti ang akong mga talikalan. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Inon ko ang kupa sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Gimugna ni Kristo ang bag-ong kasabutan nga gitimaan sa iyang kaugalingong dugo nga naghatag kanatog kaluwasan nga walay katapusan. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Hebreo. Atong paminawon. Apan miabot na si Kristo, ingon nga Pangulong Pari sa mga maayong butang nga anian na dinhi.
Masalangdon ug masingpit ang tulda nga iyang gialagaran, kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pag-adto ni Kristo sa tulda, ug sa pagsulod sa makausa, ug alang sa tanan, ngadto sa labing balaan nga dapit, wala siya magdala sa dugo sa mga kanding, ug sa mga nating baka aron ihalad, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tao nga dili hinlo sumala sa seremonyas, ug naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sanglit tinuod kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo? Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo may maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanong mga buhat aron magalagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kamatayon man nga nagluwas sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang adlaw nga maoy iihaw sa makarnero nga kanon, hinig sa ulog sa pangilin sa pagsaylo, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus. Asa mo man kami padtuon, aron andamo namo ang panihapon. Ug gisugo ni Jesus ang duha kanila ug giingnan. Pangadto kamo sa syudad, ug usa ka tawo nga naglukdog usa ka tadyaw nga tubig, tagbo kaninyo. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan. Ug ingna ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nagingon, hain ang kwarto alang kanako, din ako makigsalo sa kong mga tinunan sa panihapon sa Pasko. Unya, tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Andaman ninyo didto ang atong panihapon. Ug miadto ang mga tinunan sa syudad, ug ilang nakaplagan ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Didto giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha sa Jesus sa pan, nagpasalamat, gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinunan. Kana ninyo kini, mingon siya. Kini mao ang akong lawas. Nagikuha niya ang kupa, gipasalamatan ng Diyos, gitunol kanila,
og silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Sultihan ko kamo nga nagdili na gayud ako muusab pag inom nining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino didto sa gingharian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios og nangadto sa bungtod sa mga olibo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Domingo karon sa Corpus Christi, lawas og dugo ni Kristo. Daghan tag madungog nga pagpasabot nining maong lawas ug dugo ni Kristo. Bisan tuod og mingon ta dali nato ning masabtan og madungog kay kada adlaw hapit ang uban o kadaghanan matag Domingo musalmot baya sa santos nga misa. Unya mga lawat, nya mingon ta ang atong gikalawat lawas ug dugo ni Kristo. Gani ang uban naagyoy higayon gikan sa misa, mohapit pa sa prayer room, oratory, or Blessed Sacrament, hain gibutang, aron didto magampo at tubangan sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo. So pag ingon nato Domingo karon sa Corpus Christi, lawas ug dugo ni Kristo, sayon ra ang pagkabot nini sa atong pagpadayag sa pagtuo. Lawas ug dugo ni Kristo, Eucharistia, Santos nga misa, dali ra ang pagpahinumdum kanato. Si San Juan Maria Vianney, usa sa mga inila nga santos nga gitawagan ni nato nga patron sa mga kura paroko, mga pari, labi na ang naa sa mga parokya. Si San Juan Maria Vianney, usa sa giingon nga inila ka iniya nga kanang iya bitong buwali nga gideliver, homily nga iyahang gideliver, iyahang giwali sa iyang santos nga misa, iyahang gideliver in just few seconds, pila lang ka segundo. Yan nahimong inila kaayo nga wali kay si San Juan Maria Vianney, igo ramang ni barog dinhi sa pulpito. Unya pagbarog na dinhi sa pulpito, pila ra gyud ka segundo. Pagbarog niya, igo ra siyang nihilom kadiyot. Nya paghuman, nitakilid siya gamay, niatubang siya sa tabernakulo, ug asa ang tabernakulo, iya rang gibalik-balik. Iya rang gibalik-balik ang pag-ingon, God is present there. Mura yang gisulti. Sa iyang tibuok duration sa iyang homily for how many seconds? Seconds lang. Ningon ra siya, God is present there. Ang Ginoo maanaa nining tabernakulo. Human ilingkod siya, maura. Kana siguro ang nga siguro nito pagpahinumdum nato na ang pag-ingon nga ang Ginoo anaa. Ang Ginoo anaa dinhi. Kalimot kay tanaw anang presensya sa Dios. Diba? Sayon ra kay na ilitok, sayon ra lawas og dugo ni Kristo. Ang pag-ingon ang Ginoo anaa, adali kay malimtan. Unsaon ko nato pag-ingon nga ang Ginoo naa nga musulan tag simbahan, nya sunan to simbahan, mag selfie man ganita tubangan sa altar. Na. Unsaon po nato pag-ingon ang Ginoo anaa nga sa padung ganita sa kalawat, nagtabi pa man ganita, padung tag kalawat ha. Padung ta mudawat sa giingon nato lawas ug dugo ni Kristo unya. Manglibak pa man ganita. Na. Sagud taw nang gauna nato, oy, kay baw ba na siya nga iyang sinilas wa nagparis? Oy, kabantay pa ka sinilas nga wa nagparis. Padung maka mga lawat. Ngano kung tao na siya, oy, nanamin baka na siya, nga iyang kilay, wa man matarong tao bagis, na? Ano? Nya na yung talawas, ug dugo ni Kristo, nga itong ikalawat. Na? Makalimot dahil tanong. Sayon ra, oy, presensya sa Ginoo, lawas, ug dugo ni Kristo. Apa na nga ito usayang gipadayag, sukwahi. Ang ito usayang pagpadayag, nabalik. Lawas, ug dugo ni Kristo. Sakto si San Juan Maria Vianney, God is present there.
Ato ni ipahinumdum kanunay sa tong kagalingon. O ganang pag-ingon nato, labi na gyud sa sulat ni San Pablo, kani pahinumdum ni nato. Nga pag-ingon nga ang lawas ug dugo ni Kristo nagulagoy sa simbahan, din si Kristo ang ulo niini. The body of Christ is the church in which Christ is the head. Mo nga kini pong simbahan din kita nahimutungan ang simbahan ba nga bato, dagkan kay pagpahinumdum nining lawas ug dugo ni Kristo. Aron nga mapuy-an ang pagkasimbahan nga katawhan relasyon sa usag-usa. Diha, sumpay mo gunitanan. Dili man nga simbahan ra kani, simbahan ay ginamas bato na atop. Nagulagway man sa atong pagkasimbahan pod, isip katawhan din si Kristo ang ulo niini, lawas ug dugo ni Kristo. Adunay tulo ka butang. Hinumdumi ni sa atong pagkasimbahan, nga kining simbahan din kita magkatigong. Importante ning tulo ka butang aron paghulagway nining mga simbahana nga maopoy mohulagway sa atong pagkalawas ug dugo ni Kristo, isip katawhan. Una, ang usa ka simbahan na siya sense of verticality. Vertical, meaning padung taas ba? Vertical. Tanawa gumusod mong simbahan, di ba? Much of the things inside the church is not eye level, dili eye level, kundi makasaka gyud ang imong kalimutaw. Samot magtan-aw ka og adto kag simbahan nga karaan, tanawa ang karaan nga simbahan, di ba? Ang mga painting nasa ceiling. You are made to look up. Tanawa ni adto nimo sa katedral wala sang simbahana, ang altar elevated. Elevated, dili siya nga kinahanglan kay nigmisa naghangad ka. Samot nagari kas gawa sa simbahan. Gawa sa simbahan tanawa, di ba makahangad ka sa taas kay ang krus to adidto, ang atop padung sa taas. Di ba? Ngano man na siya? Reminder to us people, kita nga katawhan, lawas ni Kristo, nga dili lang taparaning kalibutana, adunay langit nga atong padulngan. Kita nga sakop nining lawas ni Kristo pahinumdum, nga untang atong mga kinaiya nagpunting sa langit nga atong padulngan. Kaya usahay ang atong mismo nga atong mga pagampo, tanawa atong mga pagampo usahay, para ras ugma, sunod adlaw, sunod tuig. Pilam ko na ito nag-ampo nga mingon, Ginoo, malangit po unta ko. Uli may nguro bita, Ginoo, makaginansya po unta ko. Ginoo, makapasar po ako sa exam. Ginoo, mamaayo kog lawas. Lawas ra, kalag di ay. Basig himsog atong lawas, oy nga atong kalag. Grabig sakit. Na? Mupasar ta sa exam. Unya, nindot atong negosyo, makaginansya para sunod semana, para sa nindot nga kaugmaon, dito ra kutob, nindot nga kaugmaon, nindot nga sunod semana, sunod tuig. How about to pray for eternity? For us to get to heaven. Mao na katawhan, lawas ni Kristo, verticality. Tanaw sa taas. Ikaduha, iconography. Ang simbahan dili pwede walay iconography. Kana bitaw na mga imahe, na mga estatwa. Ngano man na? Kay pag kita mo sa imahen, kaning mamamingahin mo pahinumdum nimo sa presensya sa Dios. Mo bitaw nang muhawk ta sa imahen, muluhod ato ba nga imahen ug uban pa. Kuha ta sa tong panyo day pahid sa imahen. Kanindot ang taana oy, unsa may gipahinumdum? Presensya sa Dios. Makaampo ka atubangan nimo ang mga imahen. Kinsa may giimong giampuan ang imahen? Dili oy, ang Dios. Ang Dios. Kinsa may mong gisimba di ay? Kinsa man imahen di ay? Ang Dios. Iconography. Mo pud unta ka na kita katawhan, napahinumduman ta nga kita unta ba mahimong imahen sa presensya sa Dios. Sa atong pagigrelasyon sa atong isigkataw, sa atong paghimamat sa atong isigkataw, ang uban makakita sa Dios diri nato nga kana bitaw atong paghimamat sa atong isigkataw, pahinumdum ta ba nga adunay Dios? Asa man kuno na mahitabo pa ba na nato? Nga nighimawa ta itong isigkataw, maingon itong isigkataw, naagi Ginoo, kay kanisya ba kabuutan na lang yun, naagi Ginoo. Ingana pa ba ka ha? O hinuon ang atong presensya, atong kinaiya, makaingon na itong isigkataw, naabag yung kay Ginoo, nga kanisya gikan mo ito nagsimba, grabe naman yun ka panglibak pag uli idris bay. Nabali naman noon. Na? Imbes unta, kita pahinumdum sa presensya sa Dios, nabali na. O kita pod unta sa tong relasyon sa tong isigkataw, mo pod unta natong bakita sa uban ang presensya sa Dios ngadto kanila. Bisan pa silang kamaldito, kabuluyagon mingon ka, ako ni sa higugmaon, ako ni sa nga timanon, kay ang Dios anaa kaniya. Mao ni ang pagkalawas ni Kristo, iconography. Dili ta nagsimba, nagdaig sa icon.
kun dili ang Dios nga naa diha. Mao na usahay makaingon ta ba? Tinuod siguro nga natin idolatry. Kay imbes og ang atong simbahon daygon ang Dios, usahay diha ram ta kutob sa imahin. May bong lang ko ani usahay sa mga simbahan. Tinuod dili. Tinuod oy. Ako makaingon tinuod. 14 ni o katuig sa pagkapari, mahibong ko, tanawan yung mga simbahan. Ang Santo Entierro, nangapudpud ang kumagko. Ang mga imahin, nang larot ang buhok. Nga naman, inigpanghaw kitkitan man. Tinuod dili, tinuod. Inigkuha sa buhok, uy, kuhaan yung tawag buhok. Uy, nga no, kaha. Giunsay taon niya ng buhok sa imahin. Sakto ba ni? Dili. Muna na gitawag ko kay idolatry. Kung naay idolatry sa atong mga imahin, kung maunay nahitabo, no wonder, di ikahibong, maupo na kita sa atong relasyon sa usag-usa. Idolatry. Idolatry is towards the self. Mauna nga, instead og nakita ang Dios usag-usa, o makita ang Dios sa kaugalingon, kisa may ipakita ra, kaugalingon na gipangitaon. Kanus ako daygon, kanus ako pakpakan, kanus ako pasalamatan. Instead of ang Ginoo ang daygon tungod sa imong gibuhat, umingon man noon, wa man jud ko pasalamati, wa jud ko i-mention, ay kadako sa akong donation. Kaya may lang yung tangtangon ning atop aning kapilyaha. Iconography. Katapusan, permanence. Permanence. Pagka-ligon ba o permanente. Kani atong simbahan, na yung mga butang pagtulunan nga dili mausab. Permanente. Sa mga daghang kausaban palibot nato adunay butang o adunay pagtulunan nga dili mausab. Pag ingon nato si Kristo Dios, dili pwedeng pagaugma maingon ta ay di ay si Maria di ay Dios. Dili pwede. Pag ingon nato lawas og dugo ni Kristo diha sa sakramento, mito ay dili day pwede kani oy kaugma ilisan tanig budbod. Dili oy. Dunay mga butang nga permanente. Aduna. Mao na sa itong pagpadayag sa pagtuo, maupod ni. Mabito ning altar sa simbahan, tanawa. Pangutan ako niyo mga parokya dito kung ang altar ibot-ibot ba. Nga mingon ang pare, dong, humanaman tag misa, kuha sa kutong altar, ibalin diri kusina kay mga una ta. Dili pwede. Permanente ang altar. Permanence. Sa itong pagpadayag sa pagtuo, katawhan, lawas ni Kristo, mao kana kita. Taliwala sa mga usab-usab sa kinabuhi, kadaghang kausaban, butang sa pagtuo magpabiling permanente kini. Adunay mga kalisdanan, adunay mga kasakit, apan lig-on tang mukupot sa atong pagtuo, permanente unta kini. Tapuso na ko ang pagpaambit, ninig maong gamay ra kayong istorya. Nga gisgot man tag lawas dugo ni Kristo. Katong ganahitabo ng Eucharistic Congress. Doon nindot kayong hitabo. Kabasa siguro mo ani or nakakita mo sa Facebook. Doon ay madre nga delegate ba sa Eucharistic Congress. Pwede siya taga Cebu. Sus, pag human sa usa ka session, pauli siya kung asa ang accommodation. Sakay siya taxi, siya ra usa, madre. Pag sakay na sa taxi, siya ihatod ko ani dong. Bisaya, tigo ra man sa Bisaya, Cebuano. Gihatod siya sa taxi. Karon, naglibog siguro taong butak siya sa padong, ay ang madre po, duwa po katuod, nagduda na yung taong madre, oy. Ingon ang madre dong, ay ito kung ilara dong, no? Ay, kanang, gusto na kumuli, ingon po taong taxi driver, sister, naglibog po ko gahay ni padong ning imuhang giingon. So, unsay gihimo sa taxi driver, sa sister, ani na lang, balik ta kung asa ka ni sakay, nya magsugod ta dito atong usbon. Sister, ato i-plug down ang meter. O karon di ka mga problema sa bayranan. Pagbalik to dito, nakatultol. Pila may istorya, naabot yun ang madre sa asa niya padong. Pag abot dito, gitanaw sa madre pila iyang bayranan, gibayran sa madre, ingon ang driver ay, sister, ayaw lang kong bayre, sister. Kanang maulan na akong tampo sa Eucharistic Congress. Kay sister, di man ko kaadto. Sister, dili man ko makapaminaw seminar. Sister, Katoliko man ko Kristiyano, maula na akong gamay nga tampo, sister ha? Gamay ra na. Apan maula na akong tampo, sister. Ay lang ko bayri. Presensya sa Dios. Lawas ug dugo ni Kristo,
mao kini ang lawas ug dugo ni Kristo. Let's take a minute to review the backstory of Sokulka. During Mass on October 12, 2008, while giving communion to the faithful, the parish priest unknowingly dropped a consecrated host on the floor. A woman who was about to receive the Eucharist pointed it out to him. According to church protocol, the host was placed in water and stored in a safe place. The reason the consecrated host is placed in water is that Jesus remains present in the Eucharist under the appearance of bread until the appearance of bread has been dissolved in the water. Upon inspection a week later, only a small piece of the host was left, but there was a strange red clot that appeared on its surface. And so the host was removed from the water and placed on a piece of cloth called a corporal, transferred to a safe location. Over time, the host fused with the corporal, and the red clot dried. Only then were two scientists of global fame and specialists in pathological anatomy at the University of Medicine in Jostedalk consulted. That was in 2009. Here are their findings. The remaining host tissue was from the cardiac muscle, the heart. The cardiac muscle was joined to the consecrated host in an inseparable manner. It was as if the fragment of bread had suddenly transformed itself into the tissue of a living person. The scientists were firm in saying that it was not possible to manipulate an event of this type, and that not even NASA, with all its sophisticated equipment, was able to artificially recreate such a thing. Finally, the local bishop said that the miracle did not contradict the faith of the church, but rather the miracle simply confirmed it. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagahom sa tanan, mububuhat sa langit ug sa yuta. Kang Hesus Kristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangob kita sa Dios nga naghatag kanato sa lawas ug dugo ni Kristo, isip kalanon sa kinabuhi ug ilimnon nga espirituhanon. Sa matag pangamuyo kita moingon, hiusaha kami diha kanimo Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, ang lawas mistiko ni Kristo ug sa mga pangulo ni ini nga mahiusa unta sila diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga punuan sa atong nasod, nga mubati unta sila sa mga kalisdanan sa labing ubustang mga kaigsuunan ug buhaton nila ang angay ug takos nga pagalagad sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga makahuluganon nga pagsaulog sa tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi, makakatunon ta kita sa paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban sama nga si Kristo mihatag sa iyang bililhong lawas ug dugo kanatong tanan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nagmasakiton, nga mukuha sila og kusog og kalig-on,
diha sa pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamomot, kansang kinabuhi, nahalad sa kabos og masakiton. Mabayaw na unta sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga magtutuong nangamatay nga tungod sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makabato na sa panaad sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. O Diyos, samahan, gihatagan mo kami sa langit ng pagkaon, tuburan sa tanang katagbawan. Himuang nga dawaton namo kini sa putli nga kasing-kasing, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God. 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 Blessed be God, forever. Amen. Blessed be God, forever. Amen. Blessed be God. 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 Blessed be God, forever. Amen. Blessed be God, forever. Isun magampo kamo ron ang ako, Ginoong sakripisyo, lawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw. Nga sa katingalahang paagi mo igipasabot ubos sa bayhon ining mga gasa gihalad. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanan nga dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang matud ug tunhay nga pari nga nagtukod dining sakripisyo nga way katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. Ug gitudluan kami siyang pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkaon namo siyang lawas nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo siyang dugo nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo. Busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pagday. Santo, Santo,
Santos gadi ka o Ginoo ang tuburan sa tanan nga kasantos, ipadalay mo Espiritu, aron pagsantos na ning mga gasa, mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag nini ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinunan og miingon. Dawata kini, Panginom ka mo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bago, ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula lang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Naningpan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay, imo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francesco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Aba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Kang San Jose nga yang bana, uban song apostole, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kang daygon, amoy kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom, nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa langit no natong Amahan, ginamit ang mga pulong, gitudlo kan nato sa atong manonobos. Mumabot ka na, huwag imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni maong panahuna. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanan nga kasamop. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, among manunubos. Kay imo man ang itinarian ang gaom ug ang himaya hangtod sa kahaturan. Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagkitatang timaan kita managsuon. Panagdait. Kini mang kodero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. Himuha o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos. Nagilarawan sa imong pagkalawat karon nini imong bililong lawas ug dugo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pagpailob ya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot ka nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ibang katapusang panalangin atong padangat atong mga pagpasalamat, no? Pilna sa mga nahimong sponsors o nagahimong tampo aron magmalampuson atong kasaulugan ining maong Domingo ang ato ang pilgrims ikan sa Divine Mercy sa Lourdes Parish sa Labangon, Legion of Mary sa Sinatos of Cebu, usab ang atong choir karon nga misaha ang Kanta Sugbo Choral. Ug usab ang atong mass offerers sila si Gio Galieto, Jen Duarte, o ang ubang mga pilgrims and non-pilgrims. Salmot ini nga santos nga misa. Dagan kayong salamat ninyong tanan. Akong iapil pasalamat, akong mga parokyano, uban dinhi ning misa, ang anako, dala nako ang ilang mga pag-ampo. Akong mga parokyano sa Gitsimani Parish sa Kasuntingan, Mandawi. Magpiesta mi karong Hunyo City, mamista ta. No? Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos sa santos nga misa, dayon to ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Nanso man ka. Gikan sila nimba, o niya, nagbukto ka. Hay naman mga pukuyog ni mo. Bay kay na panghutan ha, kay mo na nakaingon, nganong naingon ko ini. Ano isapot man ka? Gikan simbahan sa puton. Nangutan na lang sa ka. Awa mo kakibaw no, diya ta ka sa kuntupad ganina. Abin mo lamig, ikang kumuton ganina. Nagsigis kag tiket, text. Iwang apo, ni paso sa simbahan. Murag na siyang nataran, murag na sala. Nga ano ka man yung badlong ha? Uyab, ga-selfie dito. Yung taon balaan. Kung naman to misa? Manamisa. Unyang giato bangon sa Manili Balaan. Sama ng Blessed Sacrament. Imo lang isiyan. Ay, nagpa-picture naman to sila dito Ay, sa Blessed nagpa-picture Sacrament. lang. Yung selfie-selfie naman sila dito. Selfie lang. Anak lang, nindot na. Ha? Huwag ko mag-ingon nindot, pero ang ginindotan sila dito, kaya pa-selfie-selfie man sila Wow, dito. kabuutan. No wonder nga yang apo, parihan yang warispito sa Ginoo. Ano Kay man? otro man, kay para ka na lang, nag-selfie lang. Importante man to akong itubag ganina, mentras nagbisa. Importante kaayo. Paminaw, ikaw apuhan ka ba? Mugiya unta kasi mong apo nga, di ka magin, napagisulob nga. Ginoo, sa ilo alang taon ko, no? Gikan tapos. Kaya nga naman yun, nasuko man yun ka nga, nagsilpi-silpi dito sa may Blessed Sacrament. Kaya naman ko naman. Kapila mati ka istoryahin, balaan na, napita. Angay na. Kaya nga lagi nga, wako nakasabot. Arong kakasabot. Ako tawag Father Jojo. Nindot nga iskutanan ang pagkabalaan sa lawas ug dugo ni Kristo.
ug sayon ra pag-ingon nga balaan kini. Pan ang ato usay nga pagpadayag diha ta magkulang, no? Nga siguro makalimot lang ta, siguro mataligaman lang gyud. Siguro lang angay lang yung panumduman matag karon og unya. Ang karon nga kani mangong pagkabalaan tungod kay kini lawas ug dugo ni Kristo, nagulagwan sa presensya sa Dios. Apan hinumdumi ang presensya sa Dios niini nga gisgutan nato is beyond human presence. It beyond what meets the human eyes. Hinumdumi si Kristo, anak sa Dios, nagpakatao. Human siya nagpakatao na matay, nabanhaw, mikayab nga to sa langit. Sayon ra ginhinumduman kay mao ni ato makasaulugan sa labay mga Domingo. No, Ascension, descent of the Holy Spirit, Pentecostes, dayon Trinity, no? Amahan, Anak, Espiritu Santo niya. Karon, lawas ug dugo ni Kristo. Hinumduming ang human presence, ang pagkabayhon sa pagkatao sa Dios. Natapos man siya, God? Natapos. Namatay siya, nabanaw, ni kayab sa langit. Apan ingon si Kristo. Nisaad siya, ako magauban kaninyo kanunay. Di pa mo niingon? Sa ito pa di, ang iyang presensya, nato karon, it's beyond human presence. And it's beyond what meets the human eyes. Mauna nga ang kaning gasa gyud sa pag-ila sa presensya sa Dios, diha sa lawas ug dugo ni Kristo, dili nato siya i-measure in human terms. Kini gasa gayud sa Dios, gasa sa Dios. Mao bitaw nang makalimot ta, human as we are. Usay gani mingon ta nga naa ba gyud dihang Ginoo da, ay unsa man puti raman gunagot, na? Unsa may naa bagong Ginoo da? Man bisag usaon og kuta-kuta ning bino, mura mang binuha. Bisag usaon na tog tilaw, mura man ning binuha, ano kun makatilaw mo sa bino sa misa before and after the mass. But because of the eyes of faith, there is more to what meets the human eyes. Muna gift, faith is a gift. Gasa kiniikan sa Dios. Do not measure it in human terms. Dili nimo siya masukod sa tawhanon nga pagsukod. Muna nga kita, musimba, magampo, kay gasa man kini. Ayaw gud ing nagod nga manakog matuhuon man ko nagpadayon ko sa akong pagtuo naman simba ko na Domingo. Mga lawat mo gud kada adlaw man gani. Nya mo na imong sukdanan kay ingon na matuhuon ko kay kini. Adali ra sad na malimtan. Depende ra ba ni sapot atong pagtuo. Simba kay may buot, igsaputon di na sad, na? Because faith is a gift. It's not what you make of it. It's not what you do that bring you to heaven. No, it's not. Heaven is pure gift. Ang langit, gasa sa Dios. Malangit ka, dili tungod sa imong paningkamot lamang. Ngano gud tong makabayad ka sa langit, kinsa gud ka? Dili oy, ang Dios nagpakatao, nagpakamatay man gani aron ta maluwas. Nagpakamatay aron ta malangit. Sa to pa, siya ra say magluwas nato ug siya ray makapalangit nato. Heaven, it's pure gift. It's a gift. It's not what you make of it. Mao na kita sa tong pagkalawas ni Kristo, kaning pagkabalaan, masipyat ta matagkaron og unya ay magkuwang ta matagkaron og unya. Mao na kita magampo, musimba aron nga moingon kita, Ginoo, tagai ko ining maong gasa. Sa pagtanaw nato sa uban, pwede po silang masayop, pwede po silang magkulang. Apan ingna ang Dios, Ginoo, pasaylua sila. Ginoo, gasahi kami nining maong gasa sa imong presensya, sa imong lawas o dugo.